May tagang tambis na eh. Naghayan di. Ayaw. Hi everyone. Takas o bukid kay mga ligong sapa. Tawag bangkal. Nut kay ang nature. Hayaw din mo. Nakaw! Mari. Dito. Bata dyan na yung motor. Dagan pa siya. Pwede rin yun. Ay lang tubig sa tubangan na. May motor ha? Dito nangagi sa una. Di katong nagtutag tuhob. Pista. Ito nangagi tag ingani ba? Alam boy oh. Pero wala. Kuan ba? Patas yung kahagong lakaw. Narabat. Wala na isambag. May sagbag. Gawin nato niya ko ni tabay kung pwede ng buhay. Nagit tayo isambag. Wala man. Nawalan. Oh, dear! Pusa na oy. Kuan ang lubot ana. Agal. Agal ang barangay. Taas sa datog kuan. Agal ka dai. Nahagal man gayong tiguan. Nahagal man gay ka papaha ka. Kanhal eh. Ano mama dai? Sabi ni mami. Mami. Dali. Dali. Ano ba? Mami. Burkat. Simbako. Simbako. Napagkumpiyansa di arot ha. Kugus ko sa ning bata. Di. Sabi, buyag paliguan mo. Og pagi. Oy. Tupapa ka. Kuasa ni mo duga jarot naghagal-hagal. Tupapa deh. Hagal-hagal. Saan yung pasaloob? Oy, may pangwanan yung pagyama. Taga bukid ka. Sabi, bigyan.
Gusan na eh. Tabi, buyag, tabi. Inaday, bi, buyag. Tabi, buyag. Panabi ko na mo. Sabi, buyag. Sabi, buyag. Nana malagi na idakong kahoy. Tara, buyag lang. Sabi, buyag. Nidako na lagi ng bayo di. Nadahili da ito dira. Ano? Dira. Break ko. Nidahili da ito dira diyan. Katong kuan din haskilid. Yawa. Hinay mo hanay bata. Sabi, buyag. Sabi, buyag. Sabi, buyag. Ay, nabuhi ang bata. Dangog na ba na? Dangog yan. Bibig ka? Si Ate May. Amin ang chinilas, be. Chinilas na, arala na. Butang yun yan. Okay. Kaya ka mamulakoy, Pili? Kaya ka mamulakoy? Sagol. Ayaw, Jera. Oy, layo kayo na. No,
Wow. The area. Oh my God. Pamunit. Dahil ano yung mga anak. Ay, suot. Naku,